5,000 ma'am. Ha? 5,000. Ano 5,000 man? Karon mo ni pa-deliver mo kasi gamito nun kay halidi mo ta karon may delivery. Pa-deliver mo karong adlaw gyud kay gamito nun. Wala ko kwarta. Ha? Kuya Manny, lagi ni mo surprise sa imo, ha? Eagles Flower Shop, delivering happiness. Ayo. Ay buntag ma'am. Dire ba na ila Nicole ma'am? Na siya? Shopee ma'am. Special delivery yun ni Shopee. Wala mo tayo delivery ron ma'am. One eternity later. Ilan siya? Ha? 5,000 ma'am? Ha? 5,000. Mga Dres Mari? Isa pinito? GS. Ano 5,000 man? Pila rin ito yung mong kanin ma'am, gi-order. Pero mo ni pa-deliver mo kasi gamito nun kay halidi mo ta karon may delivery. Special delivery ni siya ma'am. Sige pa-deliver mo karong adlaw gyud kay gamito nun. Your secret? Natakot dito. Saan na siya? Wala ko may kabalos. Surprise, sige pulon daw? Sanina. Ako kwarta. I-surprise ka, ikaw pabayro na ni ma'am. Sanina mo niod. Sanina. Sanina pahumot, mga pahumot rin. Tanaw na to ma'am. Taglay mo sa pagwis ng iyong paghayo, ang pangako ng walang hanggang bukas. Babaon man sa'yo'y hapdi ng puso, abutin ang... Kuya Manny, lagi ni mo surprise sa imo, ha? Tama na. 5K ka bayad. Wala ko kwarta. Sige ma'am, check na to ma'am. Ang pangarap at ang bunga ng wagas mong Surprise! Happy birthday! Maligayang hatid sa iyong bawat Happy birthday ma'am! Sumama yung buntag o happy 18th birthday. Pila-ila na mi, ako na si MM. And kani si Abby, we are from AMD Ghost Flower Shop. So nami diri karon para makiselebrate sa imuhang birthday, pinagi aning sorpresa. So aware naman siguro kag kinsay gahatag no. Kinsa man. Kaya pulon daw. Marnel. Si Marnel. O basi uyab nimo. Wala ko uyab. Uyab. Sana all, wala uyab. Basi gininay lang ha. Yan na si mama. So kay birthday man nimo karon kantahan ka na mo happy birthday. Ang antata. Happy birthday To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Happy birthday! So na siya yung message, ma'am. Tao na ko Ana siya, ma'am. Dear Nicole, happy 18th birthday. I hope na nalipay ka sa amo ang pasurpresa karon. More birthdays to come and God bless you. We love you. Good health kanunay o magdinuotan. Ala, dapat something ba? Ano ba, dinibutan ma'am? Si mami. Mami, sa may birthday wish ni mo sa celebrant. Message. Wish na ko ni mo na magpadayon ka sa imong focus sa imong study. Basta importante ka to lang yun. Mag-message sa inyo na ikaw. Sa may mensahe ni mo sa imong family. Labi na kay Kuya Marnel nimo. Kuan ganang. Thank you kaayo. Appreciate kayo na ko inyong mga support o mga financial support o emotional support. Appreciate kayo na ako. I love you all. Ito lang. Nag-request na ba siyang sayra kang paru-paro G? Ayaw lang. Ah!
Uso na podron ang mga sorpresa, ug sa social media mi patok na. Makaselebrar bisag na ay pandemya, kini mi viral ug daghang nakatawa. Sa bisan unsa man nga okasyon, andam sila nga mo aksyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola, serbisyong sulit way sama. Daghang nakuyon. Ang Bigos Flower Shop lang doola.